baktas ta guys. Itong baktas na nga itong kuhaan. Napuno sa ice. Ikan ko dito to trabaho ng Shanix. Lingaw. Oh. Ay. Nainay tag baktas. Baktas ako kay lingaw ba, hinainay. Hindi na ako masundo ni Ray kay alas 4 itong trabaho. Manang okay mo po ng suot kay bagaman. Siguro mga 30 minutes siguro na hinahapon. Ay, magkapaspas sa ka, okay? Mamugong man ka og tamak. Dugma sa pitika sa ice. Baga. Bulldoze lagi, bulldoze ikan. Tapos kaya mo sa'yo, patamaki ba? Hindi yata magsamakan. Init ba? Init pero kaya ubos ka ang temperature. Anan ito baktas kahimos tamaki ba
Lubong-lubong ka ng agi. Wala. Taas mo pa ng bot. Ang suot kaya hindi manood sa sapatos ang ice ba. Managang suot baga. Baga ang gisuot nga bot. Taas ba? Taas. Ha? Muna angay kung ang ayos baga. Ay masuoton nga bot. Tutob tuhod. Gana mo sakto. Ganina dito sa kuan pagpaliko na ho. Ay nagkuan ay bangga. Ang nagsunod dakog kuan idang danan guys. What nga na to? Minor siguro tong badge or na-slide ba do? Na-slide ba siguro itong sakdanan? Hangak ning kuan itabon imong baba ba. Nang baktas ka. I'm walking like a penguin. Kalisod og kuan. Kalisod og kuan. Lakang. Sa may dinhi uy, ang buldusa wa may gihimong daan. Clarix. So naman ko og dire. Kaya na naman agyan na naman nagsakdanan. Pay nakabuldos sa kuan. Kaning pangdaan ba? Aroy. Nag-ingon nga magtiis ka dahil nga nung nagbaktas-baktas ka pwede mo kang magbas. Oh. So bay ko anong nanay nangagi din he. Ano pa yung box? Pwede ko lingaw. Parang humuka. Ay! Kalawang ba ani? Paman nila himuig daan din yung uy. Bugnaw. Pero agahong lawas. Dibati nagsingot. Okay. Init agahong lawas. Ako'y katunga. Anay ko agi di. What tagahang kuan. Hangin. Ang baba ng nag-ablay kita mo kuan. Puta kasabot ablay dang. Sabot sa tagnanan. Galo. Kay mo igdan. Ay. Hindi yun, lubong-lubong ang agi.
Tabok na ko sa unang bus stop. Dito sa kay Kaduha. Ito na kumuliko. Sila pa daw ang baktas. Katunga na. Sakto po sa exercise ni. Hindi na ako ma-exercise sa bahay kay mara. Kamas-kamas ang mga sakdanan. Makagubog, lakaw. Hangak kay kanang mungusog imong pagtak. Apil na imong tijan. Sud na tumba ka. Nabi sakdanan sa imong gilid sa pitika. Ninguro juga tamak. Na usangan antos magbaktas kay bus. Hapit akong liko, unahan na. Hapit na. Doon na. Gimuan panigdan. Yan ta kaso hago. Yan din yung panmuigdan. Marpatwil daw. Lapyan ako sa bus. Ikaduhang bus stop. Ana ako muliko. Dire og ginaogdan. Tama ko. Pit na, maliko na ko diha. Oops. Okay na diri kay kaysa nga tumuan sa kuan main road daghang sakdanan magsigig labay ini kay sudlo na naman alas mga agi pit ako maabot guys. Hello, dami siya.
Walang hilo nga. Kakato siya ka. Diyan sa Dlan po buwan. Ang yung mga bahay. Pero diyan mag-provide sa mga kuan. Mga gamit, gas, like vacuum. Mga tanang gamit sa kuan. Kita ko, mulay ko na ko diha. Tangan nilig asin. Hilis. My fire. The one. Three, two, one, go! Isod po na yan eh, mga laag-laag ka dyan na kay bata at sa kay pag-stroller. Isod mo, gud-gud-gud. Baktas. Hapit na. Nahan, liko ko diha. Bot na ko. Huwag nawa oh. Huwag nag-gloves. Gahi na dito. Kamot. Banha agang tamak ba? Tamak-tamak na oh. Steps ani. Ba't na siguro kung kuan 12,000 steps. Just one day. Na, kita na yung apartment. Wala ay nastunga. Apartment guys. Na doon na bahong kuan marijuana. Kanila sila na nagarilyo baho. Oh.
But nako guys, thank you Lord. Oh, thank God. Ang lumag. Na nagbaksan.